Si Jesus padung sa Jerusalem, kaybaw na siya nga patyon siya. Ug ang mupatay niya mao ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug ang mga kadagkuan sa katawhan. Labi na gyud ang mga nagda sa templo. Sa dihang kolektahan siya buhis, nya wa siya kwarta, pero di siya angayan na kolektahan tungod kay lungsuranon man siya dito sa Capernaum. Nagmilagro siya ang tumong aron dili masilo ang tigkubrag buhis. Kinsa man to sila? Mga kaaway ni Jesus. Talagsaon kayo ni nga kinaiya. Kana bang maningkamot ka nga ang imong kaaway dili mahiubos nimo. Lingay imong tupad ing na imong lipayon imong kaaway. Ing na kanang kaaway nimo ba imong lipayon? Talagsaon no. Mao na ang mga sugo ni Jesus, higugmaa imong kaaway. O di ba makalipay gyud ang kaaway. Kung ang imong kaaway mo tamparos sa imong pikas api, ipatamparos lang sa pikas. O, paglipay gyud na sa kaaway. Kung pugson ka sa imong kaaway o papasan siyang kargag 1 ka kilometro, himo ang 2 ka kilometro. Pulos gyud paglipay sa kaaway. Nya sa pato, kung ang imong kaaway mukawat sa imong butang, ayaw na kinig bawian. Nindota no. Kung ikiha ka sa imong kaaway aron kwaon ang imong kamisin, ihatag sad ang kamisa dentro. Ang kanindota na. Kung mao pa ka naipuy-an sa atong mga leader sa nasod karon, unsa kay may tabo? Wa nay mag-away. Karon ay sige naghugon-hugon na basin kunog madayon ang gubat sa Taiwan o sa mainland China. Nya mutabang ang Amerika sa Taiwan, muapil sa kuno ang Pilipinas. Na patuga-tuga sa okay, ni amon sad ang mga base militar sa daghan mga base militar sa Amerika nga ni aros Pilipinas. Di siyempre kita may strategic place nga mo support dito sa Taiwan, maapil kita. Mao na nga gubat, siging gubat, siging away, pinatyanay sa dungog. Kay kung imo kong kaaway, bawian gitika. Kung maalkansi ko karon, tirahan sa tika. Karon na nidaog sa impeachment trial ang mga Duterte. Gibirahan sang vice ganda si Duterte. Duterte sarong sa muka di social media. Yang sangi issue hag-joke-joke bahin sa jet ski o kanang pagkakuas ICC nga libre kuno ngadto sa ICC para lang sad kunos mga DDS wa kuno ilabot ang mga pinklawan. Kana siya sarkasam nga pagkaistorya pero tira gyapos kaaway. Gigamit ang iyang pagka-influencer ni Vice Ganda, ni-react sad ang mga millions na followers ni President Duterte o sa mga Duterte. Gubot kayo. Nindot kayo kanabitang batasan nila ni St. Francis of Assisi, nilang St. Clair, ang atong gipistahan karon, hilom lang. Nya unsaon man aron mahilom ta? Una, ilho nato nga ang angay tahuron maura gyud ang Dios. Muna sa atong unang pagbasa gisulti gid diri ni Moises nga tahura gyud ang Ginoo. Dipangayo lamang kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios mao nga kahadlukan ninyo siya ug tumano ninyo ang iyang kabubuton ug higugmaa ug alagari siya sa tibuok ninyong kasing-kasing ug kalag ug tumana ninyo ang tanan niyang mga balaod nga gihatag ko karon kaninyo alang sa inyong kaayuhan. Mao nay una natong buhaton ang atong tahoron ang Ginoo.
Dili ang atong kaugalingon. Dili ta magpakaginoo. Dili ta magpatahod. Ako bitaw na may daghang mo daot nako. Nya naaman sad mo nga mga followers nako. Nya kamo dayoy murag masuko. Padir gidaot ka, padir gi kuanan ka, istoryahan kag bati. Ada pasagdilan na oy. Sagdilan na. Di man sad ko angay tahuron. Ang angay tahuron ang Ginoo. Kinsa ra man na si Padre Siano slater ra man na. Sige ra man nagbaligyag slat. Di ba? Ano mo na inyong tahuron? Para na mamaligi akong slat, nya di sad mo mamalit. Nitahod mo nako wa. Pero ang tinuod ninyong wa tahura, ang nagsugo nako pagpabaligyag slat arlang sa kaayuhan sa simbahan. O kinsa man na? Ang tag-iya sa simbahan ug ang lawas na maoy simbahan, ang lawas ni Kristo. Kay wa man ta mamaligyag slat dinhi para sa kaugalingon ni Father Siano, para man na sa simbahan aron magamit sa atong pagpalambo sa kinabuhi na Kristohanon. Mo na atong gibuhat dinhi. Pero ni uswag-uswag biag yung atong slat. Mo na ni ang atong grace or God's reward and complete elation. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 33,754 na apay 666,246 ka-slots na available. Itong pakpakan di ang namalit na tong slots. Salamat kayo. Kining atong slots murag daghan pa kayo ni, pero kung kitang tanan mutahod tas Ginoo, niya atong isipon na kini di ang atong kwarta, magamay magmadako ato yung ihatag sa Ginoo. Hurot dayon ning maong slot. 100 pesos ra gud ni. Unya ang akong follower diha sa YouTube 261,000 na gud ta kabuok. Nya kamo pang mga viewers, daghan man kay ninyong wa mag-subscribe. Di sato pa ikakita ninyo aning atong video, palit din kag usa ka slot, maningkamot yung kag palit, maliwat kang Kristo. Tanawa si Kristo. Unsa may yang gibuhat, nitahod siya sa templo ang balay sa Ginoo. Nihatag gid siya unsay gikinahanglan sa templo nga mao ang buhis. Ang ato din dili ni buhis ang slot. Mao ni ang minimum donation na atong ikahatag aron masulbad ang panginahanglan sa atong simbahan. In particular, ang atong bayronon niadtong kumbento nga gitukod didto sa San Vicente Ferrer Parish. Nya karon niya naman ko dinhi nagdaa pa man ko anang maong obligasyon. Kamo sad nga nahimo sang kabahin aning usa ka simbahan, apil na lang sa tani. Kaya ang nagtabang sad og bayad anang projects namo sa kaniadto sa San Vicente Ferrer Parish Liloan nga niabot ang among nadawat dihang mga donations mga 346 million more or less sa unom ka tuig. Dili man ang taga-Liloan San Vicente maoy naghatag ra ana. Apil masang taga Compostela, apil masad ang tibuok Pilipinas nga naay nagsunod nato, apil pagani ang tibuok kalibutan. So karon ni anak ko dinhi, wa gyud kalainan, di ba? Apil lang yapon ta. Gani didto ta sa Kuan, didto ta sa San Vicente, ni apil man kita sa Kapilinia di Fatima nga di man dito atong project to aman to San Remigio. Ang taga San Remigio unta adto mo'y muhimo. Pero kita apil ta kay nga naman usa ra ang simbahan. Muna ako usa lang to sa mga instrumentos Ginoo sama ni Moises aron motudlo nato unsaon nato pagpaambit ang atong mga grasya sama aning kwarta padulong sa simbahan.
Nasa daghang pari diha, nga nasa sila laing style sa pag-raise og funds para gyapos kaayuhan simbahan. Kaning ako sad ni. Nilingay mong tupad. Ning naganahan ka mo appeal sa kang Padre Siano. Naganahan ka. Nya mo ingon sa naimong tupad na adik na manggani ko. Okay, unong katuig at sigig pinalitay slot. Nay uban na nga adik na. Kadto lang pagdayon akong transfer dinis Compostela na mo text nako pader. Padayon pa na imong slot. Nako padayon sa padayon na gid pader ha kay na sige ra ba jud kong palit ana. Nako sus kanindot unta ko nang tanang naminaw nako. Ingon anig batasan. Wa na ni kaning 666,000 nga slot available. Mawa ra ni kay kadali ra ning hotdon. Ana, no? Mao na mga igsuon ang kinabuhi ni Santa Clara haom kayo sa gusto ni Kristo. Kana bitang imong i-embrace ang kakabos, higugmaon nimo ang kakabos sama ni San Francisco de Assisi, St. Clare, practically sa tanang mga santos. Dali kay kang makapanghatag. Mao na si St. Clare usa sa iyang yung nag-una nga mga buhat mao ang pagpakaon sa mga gutom, ang pag-atiman sa mga ilo, sa mga byuda, sa mga masakiton. Gani siya mo'y final na kaatiman sa diyang hapit na mamatay si St. Francis. Kasi si St. Francis nauna magkamatay niya. 44 years old lang si St. Francis, namatay na. Nya ang ilang diferensya sa edad, murag gamay raman tingali, murag nga aras mga 15 or awat ako about 15 tingali years old. Basta mga 10 years old raman tingali ilang gap. Nya namatay una si St. Francis. Ang pag-atiman sa mga masakiton. Nya aron maatiman, magpuyo gyud ta og kakabos. Ako sad naningkamot ko pagpuyo o kakabos aron daghan kog matabangan kay thanks bitugan sa akong pagkapari daghan-daghan man gyud mo ang murag supportive kay nako. Kung ako na siyang ibulsa kining inyong ipanghatag, aporte gyud akong hayahaya financially, pero dili di na mao gyud tinuod. Mahimo gid ay nindot atong feeling basta hutdo natong hatag ngadto sa mga nanginahanglan ang atong madawat nga kaayuhan. No na kita dinhi na sa tay mga proyekto unya karon gasugod-sugod na gayta padayono nato ang paghinatagay hangtod mahuman ang ato dinhing 6 years. Slat-slat lang okay na kay na. No? Mao nang hinaot unta nga manakod ta ngadtos uban. Kinsa karon sa atong mga government officials ang manggihatagon kaayo. Iampo na nato sila. Nya atong suportahan. Sa administrasyon lang ang pinaka-hot karong isyu kanimang administrasyon ni Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos, o ang administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga naasad ang iyang anak Vice Presidente. Kinsakha nila ang manggihatagon kaayo ngadtos mga kabos. Sa inyong paminaw, kinsakha ay nalamog tingog. Iampo na lang. Karong bag-o atong sila palang kaadlaw milabay nakakita ko sa news di tagaan sa may komentaryo ni Attorney Rafael Banyok sa iyang programa ang atong bag-ong gobernadora niadto sa Camotes nag-medical mission. Iyang gi-cancel ang katong Suroy-Suroy Sugbo nga gipasiugdahan sa former governor nga iyang gisundan. Iya gyapong gigamitan og kwarta ni Suroy siya
dili aron kanang program-program, sayaw-sayaw, siyo-siyo, ang iyang gihimo medical mission. Sige, ihatag og mga medical sa pato, dental ba to, basta tanan nga mga panginahanglan. Nihilak pagid siya dito si Pam kay nakita niya unsa kadako sa panginahanglan sa kanang ng islands of Camotes. Nya ni saad siya nga iyag yung tagaan og pagtagad. Nya matod pang Attorney Rupel, wa man sa ko magmonitor ana, ako na lang ning isulti sa ninyo, niingon si Attorney Rupel, kung ato biyang subayon pag eleksyon, pildi baya si Pam din his Camotes. Pildi siya din his Camotes, si Pam, pero iyang di atiman. Nasa siya dito iyang mga kanang supporters, kaya di man sa kay dako ang labaw. Pero kanabang pildi siya ng lugar ba? Nya iyang gi atiman. Apil na to tanan, apil na to wa mo butar niya. Kaya wa man siya moingon dito, hala pangari mo libre medical assistance o tabang para sa nibutar nako. Oy, tanan yung tao. Congratulations ni Gov Pam Bari 4. Ato na siyang iampo ug ang tanan nga mga government officials nga susama ani kasing-kasing kanabang inighumag eleksyon, wala na nang politika, serbisyo na unta. Kay kanang eleksyon maura man ni determine kinsay atong palingkoron. Siyempre magbutasyon gyud ta. Pero kinsa tong nakalingkod na nga officially gideklarar nga mao'y nidaog sa eleksyon, ang tanang tao mutahod na anak niya, mag-gobernor man, mamayor man, congressman, senador, ngadtos presidente, tahuro na nato siya. Unya siya sad nga nidaog unta, supposed to be hasta tong na wa mo butar niya, iya na sa tong ilhon nga iyang mga constituents. Kay mao man to'y nahimong kabahin nganong nakalingkod siya kini apil man tos eleksyon, lahi man ang ato mga yawanon na mga opisyal, timan-an ang kadtong diin siya napildi nga lugar, lisod-lisoron. Nya kinsa tong iyang mga kaaway sa politika, lisod-lisoron. Nayabag na. Di day ka mo angkon, nakaroon nilingkod ka ng lingkuranan sa gobyerno nga ang imong gisakupan kani apil na nimo tanan. Ani dinhi sa Compostela na man say wa kauyo nako. Pero apil mong tanan sa akong pag-alagad isi parish priest. Kauyong day tanan. Ug nakauyon pa tanan, wa untay mo post nato sa social media. Bago pa ko post magani dayon. Sige lang. Apil sana sa atong pag-atiman. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Mahigugma na karo sa imong kaaway. Mahigugma na ka. Lingi ba atong sa mamulingi layo ka na imong tupad. Sige, manindog na ta mga way kaaway. Sa atong unang pagbasa, gihatagan tag usa ka sitwasyon nga angay natong sundon in relasyon sa pangagamhanan kanabang pagdaog katilingban niya ikaw mo'y authority. Si Moises bisag lagsik pa siya 120 years old, kipabol pa kaay siya nga mo dala sa mga tao sa Israel, pero gipatay siya sa Ginoo. Kamo musugot mo nga lagsik kay mo tanan o nya patyon mo sa Ginoo. Sugot. Lingi ako na imong tupad na musugot kag patyon. Naa sa day panahon ang Ginoo mo patay nato bisag lagsik kay ta. Pasama ni Moises, gibutan ko dito sa unang pagbasa nga lagsik pa siya, maayo pa siya pananaw, di pagi siya angayang patyon, pero gipatay siya sa Ginoo. Nga naman,
gipulihan siya og laing pangulo katong iyang assistant si Josue. Unya ang instruction nga og unsay gibuhat ni Moises og unsay gidamgo ni Moises nga adto niya gadon ang mga tao sa Israel, ipadayon ni Josue. Murabag dunay master plan ang Ginoo niya kung kinsa mang mga leaders nga magsunod, kinahanglan maora gihapon na ang rumbo niya. Kung musupak na gani ang leader sa original plan, magkagubot dayon. Ug unsa may makapahimong gubot, basta dili na higala, dili man naghigala ang magsunod na leader. Unang sa ato rong simbahan, ang atong mga santo papa nga ningda sa atong simbahan, praise the Lord, kay wa sila mag-away. Unang sige ra gyud og padayon ang atong simbahan. Diha man to'y panahon nga murag nag-away sila, pero dutay ra kay itong nga cases. Pero garita mo tan-aw sa atong gobyerno, sa atong panggobyerno, unsa man? Way hunong inawayay, labi na gyud dias babaw. Nga bitaw gahapon nibisita man dinhi sa atong RHU ang atong talahorong bagong gobernador si Gob Pam. Ni apil sa kog sugat dito together sa atong pinanggang mayor dinhi, Mayor Jory o uban pang mga LGU officials, barangay officials ug diha sa RHU. Nagkatawa ko nilang duha nga nag-talk silang duha diri Kusluyo kay gi-welcome ni Mayor Jory si Gopam nindot kayo pagka kuan kanang describe people's governor pasalamat sa mga gihatag diha nga healthcare services o mga facilities, pinaagis paningkamot sa atong bagong gobernador. Sa dihang ni barog na si Gopam, iya din gi-recognize si Mayor, ingon din siya nga, ingon siya ba siya, bisan tuod, wa ka mo suporta nako. Dating pangatawa sa mga tao kay pildi baya dinhi ang atong bagong gobernador sa pag-eleksyon na pildi siya dinhi ambot nganong inyo sang gipildi siya. Pero dinhi siya ni serbisyo. Dito sa siya sa niuna siyang serbisyo dinhi ba dito sa Kamutis murag pildi mo sa tingin ito siya dito sa siya. Murag sa Bugo murag pildi mo tingali ya punto siya sa Bugo dito sa siya. Human diri. Dito ko nakaingon ba nako, gani frontalan mang istorya, bisan wa ka mo suporta nako, I love you Mayor. Kula nindutan wa mo ni namong mga pari, usahay kami mga pari inilisay mig parokya, dinumtanay mangyapon. Niingon siya sa I love you Mayor. Ako lang ning kutloon sigon sa akong nadunggan pero basig sayop sa kugamay niingon si Gopam which challenges me ang iyang gisulti. Ingon si ako color green yun ko pero sa paghatag og serbisyo sa katawhan color blind ko. Nindot no? Og iyang giproibahan nga hiusa kay sila. Bisan pa man kung atong tan-aon sa larangan sa politika, kanang nidaog na leader, iya man tong tan-aon hain mga lugar nga siya gisuportahan, adto niya ibubo og una ang iyang serbisyo.
Pero kining atong bag-ong gobernador, why gipili kay matag pa niya kung serbisyo na hisgutan, color blind na siya. Pero sa baruganan isip politician, color green siya. Congratulations sa atong gobernador. Kamo, pananglitan kamo mga asawa. Muingon mo, ako, asawa gyud ko sa akong bana. Pero in terms of serbisyo, unsa man? Single ko. Ana, aron kung ang nagkinahanglan tabang ang kabit sa akong bana, ako gyapong tabangan. Kay wa man ko'y jealousy, kay single man ang akong kasing-kasing, basta serbisyo. Nindot no? Kamong mga wife, maingon mo ana. Or kamo mga husband, kay naam sa mga wife na kusog sa kay mga bit. Maingon sa mo mga husband, ako, in relation aning bayhana, husband ko. Pero in relation ngadto sa iyang laki, barkada ko. Ana mo, mga bana. Hoy, tubag. Mao na si Jesus. Ang iyang relasyon ngadto sa katawhan, Ginoo siya. Pero alagad na gani mo hisgutan, sulugoon siya sa katawhan. Ug maunay gipangita sa Ginoo sama ni Moises, sulugoon siya. Nya kay sulugoon man sa dihang gipahunong siya alagad, wa siya reklamo. Gipasa niya ngadto sa sunod nga gipili sa Ginoo nga mao si Josue. Ug mao ni ang gitawag natog divine friendship. Why limit na paghigalaay, dili kay magsigig earmark anang mga sayop. Ang kapadil masayop mangyod ang tao, masakitan mangyod ka. Ni ay solusyon si Kristo dinis atong ebanghelyo. Niingon siya dire kaning kung makasa ang imong igsoon adto siya og pailhas iyang sala nga kamurang duha. Ayaw libaka, ayaw isang yaw sa katilingban, ayaw i-post sa social media, ayaw siya atakiha. Kung nasayop siya, pasabot na siya nabuhat na sayop nga nimo, sikretua siya adto. Ang inyorong style, unsa man? Marites o sikreto? Hilom na ba tayo? Unya, kung di ko mo too, di mo dawat siyang sayop, pagdaog saksi para mapamatud-an ang iyang sayop. Ug di gyapon mo too, anha pa i-report sa simbahan. Unsa may pasabot aning simbahan? Ang authority sa simbahan. Unya kung ipatawag sa authority sa simbahan, sa pari ba, sa obispo ba, or kinsa diyang authority nga designated sa inyong relasyon, nya di gyapon mo too, matud pa ni Kristo, isipan na lang siyang langyaw, stranger. Nya unsa man sige tudlo ni Kristo sa mga strangers? Unsa man iyang gustong atong buhaton sa mga langyaw or mga dumudoong? Ingon siya, welcome in your homes the strangers. Ang mga langyaw, ang mga dumudoong, dawatas inyong panimalay. So ang cycle di ay nga gusto ni Kristo, balik-balik ra. Kung naay nakasaan nimo nya di gyud mo angkon siyang sala bisag moabot na mo sa authority simbahan, isipas siya nimong bag-ong higala, stranger. Nya mag-establish na sagkad new friendship. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na higala ta. Matan ako na ba na higala ta? Or stranger ka? Oy, daghan na rabaron na mga tao nga naa nagpuyo sa usa ka balay pero dili higala. Labi na gyud nagi usahay,
nagtupad og higda pero dili higala. So, tupad pag naglingkuranan din ng simbahan, nagbrunda pa, di yapon higala. Peligro kayo na? Peligro kayo. O na, kamo, higala muna ko. Nya unsa may inyong buhaton kay higala man ta. Palit yung slat ang ikara sa higala nga magtan-aw ra sa imong higala, di mo ginampaliton ang slat. Ako nalipay ko kay murag higala mi si Gumpam o sila si dina Mayor Jory, Cap Joel, ag uban pa diya mga kuan kay gahapon pag ngadto ko tambong ko dito. Nagaplano gyud ko nga kay naam sa koy misa sa dito sa tingan dito Celestial Midos ingon ko mo exit ko ron anig dali nya pag gatok pa si welcome pas Mayor Jory ni honghong na nako si Gumpam adto ko ros imong simbahan ha mo bisita ko wa to sa ilang itinerary. Kanya, ningo din, okay, magumana nga. Sige, adto na ta sa office sa mayor, ana. Iya yung pong gi-repeat nga to sa iyang facilitator. Mato kong simbahan ha. Nakuha na. Din ako ka-exit ani. Dito pa may sa ilang office, dugay sa ming tabi dito. Niingo na lang ko, bahala na lang tong Celestial. Gobernador na guni. To abot yun mi din ana, lakaw siya diri, susi, ngadtos atong kusina. Adto tanaw siya ngadto. Ana. Nakaanak gyud ko talagsaon nila nga klase sa tao. Gobernador siya sa iyang posisyon, pero in terms of serbisyo, sulugoon gyud siya. Ning ani gyud siya din sa simbahan. Na unsa ra magitaw ning ato dinhi ni suroy pag yun ngadto ni sud pag yun ngadto hasta mang imong kuan pa der kumbinto nako sige ato nako welcome. Presentable bang ato diring kumbinto labi na atong kusina tanawan ana wa na lang sana ko siya dadaan adto sa ubang lugar kay basin ninog may kuan. Muna, nakaingon ko, maningkamot sad ko og imitate in my priestly life. Sa akong pagkapari, inyo kong parish priest, pero sa serbisyo, sulugoon sa kos parokya. Munang magpakauaw di kong baligyag slat, kay gisugo ko ni ining parokyaha, aron masulbad ning atong giatubang nga mga problema. Nagpalit ko industrial fund, naray. Unom na kabo, na gagmay, nagibitay. Kita mo anak, yung tungod, wa mo kita, no? Anya, among gitistingan gahapon, install amig usa. So, pagpaandar na mo, mura ra maghuyo-huy sa tayhops bata. Adi magsilbi. Magpalit ang katong dako gyud nga kuan, dako gyud nga fan. Ako kadaog ba sa kaning atong mga kuan diha trusses na amo sang gibuslutan dito gitan-aw so ayag check og lig-on pa ba niya mangayo pa kog comment ana hangtod na nakahuna gyud ko sige kog pamalandong nga murag lisod gyud kay basin unya gabok na nya inigtuyok atong dako kay electric fan malusno nung tibok ato punya anha mo hugno ninyo di mga matay na hinuon mo siko gunahuna may gitingali katong original na plano nga ipa-aircon nato no aircon na lang mao na nga bitaw kuan lang word isip serbisyo word lang ni nga pang lantaw ba akong pasuayan og assist din og pilay magasto kun atong ipa-solar unya human og nana ang solar mo itong gamiton para mo supply sa air conditioning
So mugasto siguro na naman tayo slot no para din is Compostela. Na naman tayo slot. Unsa gito nga sa tong slot karon? PPSC. Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. Na ha? Tag 100 pesos ra gyud na nya. 100,000 ka slots. Nya 100 pesos per slot. As of yesterday, nahalina na tag 42, 42 ka slots. Oh, danay halin. Gamaya sa ganing halina. Nya napay 99,958 ka slots. Ug mahalin ni tanan. Kuhaan na to aning atong mga repair diri nga nag-unang repair, mga atop may atong unahog repair kay para di na mo to. Oh, basin ang sobra ani. Kaya din No, masobraan din og mga 5 million. Oh, di posible nga kuan nyag inyo ning paliton 99,000 unya ang atong population diri 85,000. Mamalit lang nagtag 100 pesos. Sunod buwan, wala hurot na ni. Sunod simana gani, hurot na. 100 pesos naman. Ikasunod buwan, irko na ni. Di mo mutuo sa akong analysis. Simple. Ano mo, napanabi na mo ron dito, pangulikta na mo og tag 100 pesos. Gikan din ni, abot nga tos tag-ubi, nga tos dap-dap. Tatog yung kuliktahan, tanang tao, 100 lang. Haron sunod buwan, air condition na ni atong kuan. Kanin. Apan kung dili mo nako higala, dili gid mo mukuyog nako. Mo na friendship gid unta ta. No? O kanang maong friendship tabangan na sa atong mga online parishioners. So kamong mga online parishioners, friendship man sad ta for more than 6 years na or around 6 years. Hinaot unta ang inyong suporta nako ug sa akong community gialagaran nga karon mao na kining Compostela Parish Church. Hinaot unta na padayon mo palit og slot 100 pesos lang every day. Unsaon pagpalit og slot? Ihatag sa atong opisina nya adlawng Domingo na ata dihay lamisas gawas o kaha i-deposito niining atong bank account or i-GCash. Sa karon dili lang pwede akong GCash. Tanawa lang sa atong screen dinhi sa atong monitor sa screen sa TV o niya ang atong bank accounts o kaha for sure kwarta padala diha sa atong mga kwarta padala. Ayaw lang ko padalhi sa Western Union kay di na ko makaklaim ana. Kini mga igsuon ang paghigala ay mubunga o kalambuan. Ang pagsigig away mubunga o kahugnuan. Matod pa ni Mayor Jory kagahapon, kanindot aning gihatag sa atong gobernador health facilities. Mag-unsa man og dato ang atong katilingban unya ang tanan pulos masakiton. Listen no? Sagot ka? Bilyonaryo ka? Yan na kay stage 4 cancer? Di ka masugot oy. Muna, ang giuna ko sa atong gobernador, ang wealth, the most important wealth nato, which is health. Health is wealth. Sa ato sa dinhi, makaingon sa ta, ang ato sang pinaka-importante, friendship og slot. Mag-unsa magdaghan kay musimba pero igo lang musimba human manglakaw way gihog sa kolekta wa say gipalit nga slot. Unsa may mahitabuan tong simbahan mahugno ra ni siya, malata ra ni siya. Pero inyo kong tabangan akong ipaniguro ninyo nga ang inyong tanang itabang dinhi ibalik gid nato sa simbahan. Ug makita na ninyo few months or few years from now. Hinaot unta.
hangtod karon naglalis pa ang atong mga leaders sa atong nasod, labi na gyud legislator, House of Representative ug sa Senado ug sa paningosa Judiciary, Supreme Court, apil na sa executive ang opisina sa atong presidente o vice presidente. Murag nagtigi sila ba kinsa gay labing sakto, labing gamhanan nila. Gilingay mong tupad ina kinsa kay gamhanan gyud nila. Sa Pilipinas kinsa may mas gamhanan, ang presidente o ang House of Representatives? Kinsa may mas gamhanan, ang mga House of Representatives, Senado o Kongreso o Supreme Court in relation sa balaod? Pero karon galibog na ta kay niingon ang presidente pag last year pa, why kapuslanan kanang impeachment? Gilahos gyud sa House of Representatives, giingnan sa Senado o ang Supreme Court nagkahiusa nga unconstitutional ang fourth impeachment. Mag-motion of reconsideration yun ang House of Representatives. Kay ila yung ipamugos ang ilang impeachment. Nya mohulga pa usahay nga, kamong taga Supreme Court, pwede ba yasan mong i-impeach? Hinana ba? So ang buto kinsay gamhanan ang makasulbad niini kay murag pupariha sa nis nahitabo sa mga apostoles niingon sad sila ni Jesus, kinsa man gay labing dako or labing gamhanan didto sa langit, Lord? Niingon dayong Ginoo, kining batang gamay mao ni ang labing dako didto sa langit. Ug di mo mapariha aning gamayng bata, di mo dawaton didto sa langit. Lahias Ginoo, no? Kana mo na'y labing dako dito sa langit. Ana. Nya kana ra bang gamayng bata, mo na'y atong kusion, mo na'y atong singhagan, ngan lagway buot, ngan lagahig-o, sige haglatos, bunlot-bunluton, kusnoton. Ingon ra ba diri si Kristo, bantayin ninyo nga di mo magtamay bisag usa ni ining gagmayng bata. Kay ang ilang anghel nga magbalantay tua kanunay sa atubangan sa akong amahan. Lingi ay mong tupad. Lingi abang. Ingna wa ka kapangasaba og bata. Ingna kunoy na wa ka kapangasaba og bata. Amatan na. Nakapangasaba gani kag bata na miligro kang maimperno. Ano man, ang imong kontra, ang anghel nga magbalantay sa bata. Timan na. Ang bata, doon na siya kaugalingon niyang, na siya kaugalingong desisyon o ato ng respetuhan. Ang bata ba, kaya siya may labaw na to, respetuhin yun. Ayaw siya ipamugos sa lugar nga di siya gusto. Nya imog yung pugson. Hangtod na lang hinon, imong tapingan ang bakba. Nya kung makasabot-sabot nagjutay, imong hadlukod. Pari, sukot, pari. Ayaw alaa. Naana siya kaugalingong gusto, pananglitan. Sige siyag-siyagit din Anto gawas, pasyagita dito at tungod atong bota pumero. Nya, o gusto siya magdagandagan. Ni sulod, tagaig higayon, dadangat kuyugi nga tos gawas, pagdakpanay mo dito, puting dako as ground na to. Kaya mo masanay iyang desisyon, di ba? Nakaroon kinsa man ang sama o usa ka bata. Kanus aman ta mahimong samag bata. Una, kinahanglan magpaubos. Unsa man ang mapaubos, masinugtanon sa sugo. Dili ta magpakaron ingnon nga kitay hawod sama ato akong gisgutan sa ato karong mga elected and appointed leaders
sa atong panggobyerno, apil na sa simbahan, nga mo insist gyud sa iyang gusto or iya yung ipa-feel nga naa siya'y authority pagpaubos. O kung saon man pagpaubos, matud pa ni Moises sa unang pagbasa, sunda gid ninyo ang Ginoo. Ayaw mo pagbuot-buot mo na ang Ginoo, mo hatag yung leader. Ang leader maisunda. Si Moises ni-declare na 120 years old na ko, padong na ko mamatay. Di asay laing gitudlo sa Ginoo nga mosunod nako si Josue. Sunda ninyo si Josue or Joshua sa atong in English. Kay kung inyo ning sundon, padayon ang Ginoo nga mobuntog sa inyong mga kaaway. Lingian sa imong tupad nga kinsaroy imong kaaway. Na kay kaaway? Kita din Heros Parokya na atay daghang kaaway. Hinaot unta, musunod mo sa inyong leader aron mabuntog ang kaaway. Kinsa may inyong leader din hikaron? Tubag. Kinsa nga? Kaila demong Father Siano. Mo na inyong bagong leader. Human natong nag-una si Monsignor L.D. Layson. Tuan sa siya sa laing parokya gihimong leader. Ako karon mo'y leader. Sa akong pagtuyok-tuyok dinis atong parokya, isip bag-o ninyong parish priest, daghan kayong kaaway. Ang atong kaaway, mao ang mga gubaon o guwapamahuman nga mga struktura dinis atong parokya. Gabi nag-meeting mi, nagkabuang mig-meeting sa pla ug asa mi. Niya hangtod nakakita gyud mig lugar mitinganan katong dining hall. Unya niingon sila pader wa gid mi lugar i-seminar oy sa kuan ko aka na di anang may old adoration pag adto namo wa say suga. Niya sa kana pader gubaon naman sa kayna kuyaw man na malusno na ko ama uba sige sa ato na lang sa CWL gi adto namong CWL pag-abli namo sige sang agas kay gauwan man to gaagas ang tubig didto kala mao na inyong mitinganan sa umaon ni pader nako ay Ginoo in town ang sira wa gyud wa sa dito ventilation. Yung sa kaning luyo pa der, continuation, mana dako-dako mana diha, niya ilang gibutang nga kortina, ako sang giablihan, among giablihan, Jesus, agi puno sa wa ta kasabot unsa tong gipang danop didto. Niya ang atop sad gahiyak ana. Ay Ginoo. Nako nahinumdom ko tong niagi mga adlaw nga naglungag mi diha, nasabuan sa uwan ang among luto kay agas ko ng kusina nya gauwan man gabi wa na say taos kusina akong giingnan si Rim ato ang kusina bi wa ba to magtuo kay gipa ayo man to nako das mga panday among giadto haskang tuan siya gabanaw na pa din to lang yak na sa ko Nakaadto lang ta atong Twin Tower na may Twin Tower diha. Bakante mo na kanang naas babaw ba nang gaatba nga ang usa tungod niya atong opisina, ang usa katong mga na ditoy Dangpanan, apato ditoy radio station. Namo na areas babaw. Amo sang giadto tuo gyapon sa libo pa kaayo. Nangagubak pang tiles. Murag gipangaon sa baboy. Nya mo tan-aw ko dinis ato mga lingkuranan, tanawa ra gud. Nadto ko sa palibot. Ari dako kayo atong yuta. Way klarong kural na naguba, na nagtunas. Mao ni ang atong kaaway. Zaman. Sokol mo? Kuyog mo na ko. Kamong mga online parishioners, kuyog mo na ko. Maghimotag special slot para dinhi. Na naman tay slot na akong gidagikan sa San Vicente Ferrer katong Grace
Kay ang kaaway sa dato katong tiwason og bayad nga 70 million na karon nahimo na lang 66 million ni os-os na 66 million na lang dili na 70 million. Pero ato ning atubangon ang bag-o natong kaaway napay kampanaryo wa mahuman diri sa Loyo na say wa mahuman nya moaga sa ba moabot ra ba sa atong sakristiya kay gibungkag naman dito babaw. Kaaway ka po na nato. Pero di ka mo surrender. Kuyogi ko ninyo aning slot. Unsa may atong slot karon para sa ato dinhing mga immediate na kaaway. Angan, gunahon ako dahil kung naong naliit ko gamay, nako, Senyor Santiago, tudloi ko unsay slot nga gusto nimong imong ipabaligya diri si San Vicente Ferrer katumang grace. God's rewards and complete elation. Si Senyor Santiago Apostol niingon sa Gianaco kana lang PPSC. Unsa man ang PPSC nga slot? Protection and prosperity of Senyor Santiago of Santiago de Compostela. Protection, pasabot ayohon taning tanang gubaon. Prosperity, magtukod tag mga gikinahanglan nga istruktura o kinitanan gikan ni Santiago de Compostela. Okay mo na? Pakpakan nato si Senyor Santiago. Kamong mga online parishioners, kaloy imi sa among pagpakig-asdang dire. Tabangi sad ni. So duha na ron kabuk atong slots, tag 100 pesos ra gyapon ni. Hay may inyong gusto 100,000 slots aning PPSC o 50,000 lang. Ang 100,000 nga tag 100 pesos mo total nag 10 million o 50,000 mo total nag 5 million. Unsa may inyong gusto, katong daghan o kaning jutay? Kay ako gimong konsultaon kay transparency baya ning ako dinhi. Gusto mo daghan? Sige, unity man, di ba? Ang trust, transparency, religiosity, unity, service and technology. Sige, katong daghan 100,000, 10 million usa atong initial nga budget. Basin pa ni ining 10 million ma-address ni natong nag-una na mga panginahanglan. Atong nindoton, atong tarungon ang atong mga areas kato akong gisgutan aron di na muto, atong butangan og flooring na nindot aron magamit na, atong alihan ang mga kilid aron di na mo salibo nya human ana ug ma-address na tiwaso nato ning mga wapa mahuman nya mahuman na mutukod tag bag-o na sang structure na mahimong useful, beautiful, and useful. Diba Cebu? Clean, economizing, beautiful, and useful. Daghan kay tag panginahanglan dinhi sa atong parokya aron mulambo ang atong community ug atong religiosity. Sugda nato kini. Kuyog mo nako, isip inyong leader, ang tanang tao dinhi sa Compostela na under sa atong parokya, atong dasigon mo palit og usa ka slot. Bisag usa ka semana, usa ka slot. 100 pesos. Nya unsaon na paghimo? Sakripisyohi lang. Imbis mo sakay kag motor, paglakaw na lang. Bitaw. Kung madaglakaw, lakaw. Pilay imong plitis motor. 20. Makalakaw kag kaupat sa usa ka semana. Pila na? 80. Nya imbis mo snacks ka, din aka mo snacks. Inom na lang kag tubig. Nya ang imong snacks, imong tipunon. Pilay budget nimo ato, utang nato tag 20 pesos imong snacks. Nya wa ka mo snacks og 7 ka snacks usa ka semana. Pila tanan imong natigom?
7 times 20. 140 plus 80. Oh, sa imong pagsakripisyo, nakapalit kag duha ka slots. Imagine nya, nihimsog pa ka, kay sige nakaglakaw, nislim pa gyud ka, kay wa na ka mo snacks, nawa imong bilbil, nawa imong mga arthritis, nakapalit pa gyud kag slot. Nya kay kita mang tanan din his Compostela ang namalit. Naaman tay mga 80,000 ka mga lumulupyo under aning atong parokya karon. Das mga estudyante, mga 80,000 kapin. 85 man tingin as Google, mo kuno nay present populations Compostela. Mopalit nag slot. Di after 1 month, 85,000 na ka slots ang atong mahalin. So 3 months from now, hurot na ning 100,000. Sobra pa gani. O daghan na tagmatoko dire. Buntog ng kaaway. Man mo kay madasig. Nindog na tayo.